For today's video mga amiga is magulay na sad ta. Gulay is life man good mga amiga no kamo di mo muka gulay di gyud mo himsog tinuod lang. So maghiwa-hiwa na ko diri og okra nga kinadanlugan sa nga tanan. Og naapoy bilato nga kinataasan. Batchong di ay. So, maghiwa-iwa na jud ko mga amiga no para masugdan na nako ni para mahuman nako ani no para makaluto nako para makasudan namin no. So, padayon ta diri hiwa-hiwa sa mga batchong. So napoy earring diri nga gaatong naghulat sa batong kuno sa mahalutso char. Pero giganahan jud intawg tan-aw ang akong cute nga earring nga si Abo intawon kay magulay na sad mi pero dili dayto mukaon og gulay. Si Abo pilian kay sudan gusto lechon, mga manok, char. Grabe mo ra magag nagipalit so magiwa-iwa na ko diri sa lamas nga loy sa tiil. Ay. So ako na nagipanit-panitan mga amiga no. Ako jud mga amiga is nagdako jud ko sa gulay pero wa jud ko nitubo kay di man ko hilig matulog sa una modagan man ko sa ulo patulogon kisi-kisi. Pero karon matulog nagyag og insakto no. Lain pug kita matulog maglurat atong mata. So naghiwa na pud ko sa Bombay diri mga amiga no para mapadali na jud ning pagluto kay gutom na jud kaadyo. Unsa kaning dahilan mga amiga no maghiwa tag kaning Bombay ba makahilak jud ta ba di jud na tumapugan ang luha as in maratag magdrama. Pero padayon ko diri giwa-hiwa no hinahinaya nako ni si magkahilak-hilak na pug ani kay mapiskan atong mataan ni halang-halang ba in taon ning Bombay sus Ginoo ko in taon. Isa lang jud ni kabuok Bombay mga amiga no nagtipid jud in taon ni si Manay. Kabalon na ka nga layo kay diri og lamas nga mga baligya. To all diri go life for layo kaayo ang mga lamas nga sudyong layo agyod. So naghiwa pud ay ko diri og aho samot po ni mga amiga usahay ginasudan ako ni halang po siya kay pangpawala man gud ni siya sa mga high blood daw pangpakalma ba pangpa-control daw ni kamo testingan ninyo as in mamay akong nakuan nga mga remedies kuno. So ako na nagipanitan mga amiga no padayon ta kay para madali na jud in taon di ta magchika-chika daghan pa no. So hiwa-hiwa time na ta ani hinahinay na to kay haitait ba in taon ni atong kutsilyo no napangag daay ni kay gibugha man jud nig kahoy sa usa ka tawo nga buotan kaayo. So mao ni tan-awan ni mga amiga is pahak jud kay siya mura ganig pangagnat kanang natkulangan sa ngipon. So tapos na gyud nako pag ad-ad ang aho. So it's time na gyud na magluto na gyud ta kay humana man jud ta sa mga lamas ug hiwa. So dapat po ning hugasan daan mga amiga na bago na tulutuod. Charan tapos na jud hiwa sa gulay.